Welcome to Travel Vlog Low Budget. Magsuri-suri sa taong adlaw para aho mo ilibot diring lugar o kung unsa pod ang inyong masulti diring dapita. Ang aho lang jud ganahan diri bitaw sa South Korea kay ang mga Suryanan ba or mga nindot nga lugar kay walay mga entrance fee. Mao jud ay usa sa ahong pinakaganahan diring dapita. Diri manggod sa Korea sa unang panahon gajod mao ni ang ilang murag pinaka traditional houses ba. Ang tawag ani kay Hanok village or Hanok Maol. Hanok means kinaraan jud nga kanang sa may term gud na Hanok means old houses. Mao na siya. Old houses in South Korea. So simple lang ni vlog, travel vlog, low budget kintahin di ba? Mo na ato aho ra mong ilibot diring lugara. Walay hinungdan ning voice over god basta lang kay naari masulti. Kay lisod ba yan mag-vlog ta nya dito ka mao mo pag gama og palaming istorya basta tanawan na lang ninyo ng lugar diha. Ako bisag sige na ko dugay na ko nagpuyo diri sa South Korea bitaw. Ma-amaze gyapon jud ko sa mga lugar nga makakita ka nani nga makurat gyapon ko baka kanang lahi ra jud ang ambience jud ug makakita ka sa personal nani. Murag kanang ang imong spirit gani sa kanang bang sobrang peaceful jud imong hunahuna. Samot ta po diri kay ilang lugar kay grabe jud ka kanang kamingaw o kanang way saba. Para ni nindot kayo nga lugar pero wa kay makitang usa ka tawo duha kay ang mga Korean man god once na mo visit sila og ani nga lugar dili pod sila magdugay kay ang ilang purpose lang jud is to makita ang lugar lang ba tas pagtan-aw paghuman muuli ra po na dayon sila dili bitaw para sa ato nga magdugay jud ta magtan-aw limot-libuton ato kay suliton ang time pero diri man gud ang time sa South Korea kay grabe ka importante jud ang oras diri mo nang ang mata permi ga kadali mo nang diri walay tao gawas pa sa walay tao kuwang jud tao diring lugara dako kay nga lugar pero walay mga tao density populated din sila diring dapita grabe kanindot ang lugar nila dire nya usa po di sa mga benefits kung naa ka diri magtrabaho sa South Korea kanang kung wala kay trabaho sa imong company na pwede ka magsuri-suroy kung asa ka pwede maabot kay imuha man ang kabubuton nga maglaag-laag jud ka. O di ba? Klaro kaayo nga nindot kayong porma sa atong gidungan karon. Nya kanang kamo ni bahala diha pag judge og nindot ba ni or dili basta para sa hawa jud grabe ka nindot ning lugar. Makakuan jud ka makaingon jud ka wag muna tayong umuwi dahil marami pang utang. Ay man ang daning voice over. Ang purpose lang to na para ma-upload lang ni kay daghan jud ko mga video ari nga kana mga travel vlog lay kuno di mo ko ganahan mag-edit kay tungod aning kanang music background nga sige copyright ma-upload na nako nya wala ma-delete ra gyapon kay dili man mo allowed ang platform nga i-upload nimo og naay copyright mo nang lisod kayo basin makadong ra dai pod kapon og South Korea naa din ni diya napita sa Kimchi City, South Korea na mao ni among lugar. Kung nakaabot ka ani nga part sa video daghan kay salamat.